Hi guys, nyamig mall ni mama kay pag-reserveho na ko siya. You can pick anything you want. Oh! you pick you want to? Sa daw? Sa papunta na sa mama kung sa iyang gusto daw. Oh. A day in my life as a workat. Huy, dili man ta workat. A day in my life as a breadwinner. Nga mo undangay og trabaho. Huy. Pero bitaw ako i-grocery akong mama ug papa guys. Palitan ako sila og ilang mga gustuhon. Huy. Dili bitaw konsumo bitaw nis balay. Dili sa pagpanghinambog ha, pero mao jud ni akong pangarap guys. Na kung unsa may makabut nako sa ako ang kinabuhi, gusto jud nako i-spoil ang ako ang family first. Lami jud kayo sa feeling na ikaw na pud ang mo provide para sa ilaha. Huy. Si mama si papa ang mag-weird kay sila may magpalit og pang grocery. Ako, igor ako babayan. Huy! Anak ko po nita, tanan mong gusto ma ay nagpili-pili pero maulaw daw siya. Shares. So, mao ni akong manghod guys. Namili po siya iyaha kay ana siya na po daw mang libre sunod. Katawa siya kay mangita pa man daw siya trabaho. So, ubay-ubay na ilang napalit and naulaw pa na sila ng style no. And dako kayo ilang mga ngisi. Murag dako jugog mabayaran ani. Huy! Muna na lang siguro kog uli no. Dahil si mama o daghang kay gikuha pansit kanton and ipagpalupig si papa na pud iyang bihon. Favorite na nimo? Oh. Bihon? Bihon. Mo ni pangarap ni mama mapalit og manok dali sa mall. Kaysa una sa gagmay pa mi mamalit si mama og mga pangsudan namo nga dilata, di gyud na siya motanaw diri sa kaning mga nay manukan kay di gyud mi ka-afford sa mga manok diri. Actually kaya ra siya paliton pero dili siya mao ang priority. Charot. Unang karon malipay jud ko magtan-aw nga makapalit na mi diri. Mabaw kayo akong kalipay pero that's reality. Huy. Say mo pa, hotdog? Casino. Mga murag Bisaya ka manok. Ano yung mga ate-ate o tinai? Saya din na. Murag Bisaya ba? Murag rapot. Murag Bisaya lang. Pila lang ko na kana. Oh. Wala na ako sila pantat no, piyawa oy. Kilo? Ano pwede ka tuloy na kay ginaon daw ni hanta napuan? Palit eh, papalit. Ginaon niya kay gulay. Ah, gulay to. Vegetarian ang ano? Sana all vegetarian. Vegetarian. Sana all vegetarian. Nya ang magkaon, dili vegetarian kung kaon magmanok. Sana all sa manok diri aoy kay vegetarian. Oh. Favorite ni mo na? Oh. Ay. Tadan, almost done. Muna, muna. Tungok. Muna, kurasa muna. Tungok. Tungog para sa bata na. Tuba. Na, sige, magpalit. Ikaw, gusto mo ka. Ay, talaga, ikaw ulaw pa. Nibili na sa mong favorite. Iba dari mong favorite. Pila ni ma'am? Umutan na pa siya, uy. Ay, ma'am. Kahayahay ba ninyo? Naitigtulak. Apit na mapuno ilahang sidlanan. Si papa di sibat na kay bayad na. Sibat ang kuan, Siya bayad. yung bayad. Charot. Nahon eh. Ah. Oy, dili na pilang likod ha. Kanira yung sa kakard. Bakit ano niya? Ni, ka? Si Kopi, di ba? Ano yun yan ha? Ano yun yan? Gamay man ang ano, naman ko. Happy ka? Happy ka sa mga grocery?